Kini murag toto gyapon ni sa mga Katoliko, brad. Patoto. Kini bang namat-an og kahayag nga pagtuo mananglit na nang naipatay. Bagong gilubong, unsa ka tinuod nga di pwede siyang dagutan kandila ito sa sementeryo. Sa Sirach 7:33, giklaro mo gina diha, pagbuhat mo og maayo, nya ayaw po kalimti ang paghandom sa mga nangamatay. So ang gitudlo kanato mo ang paghandom nya, ang the best way of remembering is to offer prayer ngadto sa mga nangamatay. That's basic and the most important teaching sa ato ang simbahan in relation sa patay. Kanang maglalis mo o magdagkot magdili o kanus agad magdagkot, ayun ang lang yung lalisin. Usay maglalis mo kanus ang magdagkot, nalimot mo ampo para sa minatay. Usahay ang hatag kini mga Katoliko, daginotanta sa mga butang nga dili nagitunta hatag dakong pagtagad niya sa ato ang pagkadaginutan ini. Ang pinaka-importante mo itong nalimtan, walay sayop o bisag kada adlaw mo mudagkot og kandila kay sa giyon ni Brad AJ, usa man nakasimbolo sa kahayag ni Kristo nga magdan-ag sa inyong parinting namatay. Bisag kada oras mo maka-afford mo palit, sige. Dahil tag 5 diri kandila no sa kumbento, barato ra rin. Kada oras mo magdagkot mahinuon sa binatay, wala may sayop. Pero kanang maglalis na hinuon mo tungod kay dili gyud dagkutan pagkaugma or sa sunod ugma pa magdagkutan, wala naman galitaw na. Ang importante gyud kana ramang yung paghalad og ampo sa minatay. Nya kana pong magsigitag ingon paghapon nga dili na to pabalikos giagian kay magbalik-balik ng minatay kuno. Wala mo ginaitudlo simbahan nga paralitan gikan mo diri sa norte ni sulod ng minatay. Ayaw mo balik dito, mo nang mutuyok mo diri. Kay namay uban nga magbalik-balik ko ng minatay, muagi ko sa iyang giagian. Wala man na itaw. Muna bisag kalisod na hala. Ug naay pader dia ay alsahan ang lungon kay adto dito kay dili pabalikon. Wala man na itaw. So, unong na ug ayaw na ninyo gatagi gibukaton. Ang hatagan ninyo gibukaton mao gitudlo sa simbahan nga paghalad og ampo. Tanawa ha, mga tumbinteryo mga panyar mo. Tanawa ang mga namong panyar. Gasira kuyo-kuyo kay libreng sakyanan. Pero wala kahalad og ampo. Yang importante untang aspeto sa pagpangumpanya, doon naman ay implikasyon nga Kristiyano ng pagpangumpanya. Ang pagpangumpanya is not just an expression of sympathy para sa nahibilin. Kundi nga ikaw nangumpanya kisa may magikumpanyaran. Ang nahibilin ba? Ang minatay. Ya, sa imong pagpangumpanyar, ang pinaka-the best nga expression nimo sa pagpangumpanyar, uni paghalad ng ampos na matay. Yang tanawa ha, dili tamuhalan ng ampos minatay. Pero pagkapos minteryo, malukot tagsunod-sunod ito glakang-lakang atong aso, kay gatuod das ka galingon. Ano sa may koneksyon nato? Manang nanganimaho mong mga alingaso. Kunya ka ng mga pagkaon sa minteryo, dili kuno ay datos balay. Ihatod nas kumbento. Kita kang mga ditong gahulat na sa kristal. Urot na dayon. Wala man yung mga koneksyon ng tao. Napabay gahalad-halad. Napay gahalad. O, kana maghalad dito, butang pagkaon. Tanawa ha, dinhi ma-inconsistent ta kung ang ato ang pagtuo dili mao. Natay pagtuo nga dili pabalikon ang lungon sa iyang giagyan kay magbalik-balik kuno minatay. Okay. Sayo na siya. Murisulta man ni siya pagka-inconsistent kung sayo pang ato ang pagtuo. Kaya na, tanawag, Nobyembre 1, Nobyembre 2. Maghalad mo pagkaw niya, malampit na punmos ka lang kay pabalikon. Hastang ka lang, galibog. Paglubog, hadlok mo nga magbalik-balik. Ini ka matay, iyon na po sa piton, kay pabalikon. Tanawa. Unyag nanay tayo ito dihang mukamang, inyong apuhan na abot na yun. Tuwayo ko, ay nadala siya siyang mga kaila. Unyag na aga ni Anino, dayok tawag ni Father Darwin, kay ato ang pabinditahan, kay mga hadlok ta. Kaya malampit na hinuunta, kay pabalikon. Tanawa na, basta kay pagto kanang buhat nga, dili pinasubay sa eksaktong pagtulunan, mo inconsistent gina siya, musukwahi o musumpaki gina siya. So walay problema, kada oras mo magdagkot o kandila, pero ang pinakadako nga gitudlo sa simbahan, nga practice in relation sa minatay, mao ang paghalad yung ampo. Walay problema kung sa iuna niyong sulod, tiil, ulo, ibalabag, patindugon, sa inyong ganahan. Pero paghalad ang mo ampo para sa minatay, kaya mo na ikikinahanglan. Kano sa magsugod ang ampo para sa minatay? Lalisan po ni.
ay ato ang palapasan ug usa ka adlaw. Ato po uban nga ay ato yung itakdo sa adlaw sa pagkamatay. Oh, hangtod diri na ay manganhi kay manag-away. Magsuon, maglalis, ang ilalisan kay katong usa ganahan nga ang sugod sa pangadji sa huggas katong yung pizza sa iyang namatyan. Katong usa po kay di man ganahan sa takdo gyud kay palapasan gyud kuno. Oh, tanawa pagsugod og pangadji walay nanabat sa pangadji kay galalis sila kay dili sila ganahan sa oras. Tanawa ang pinaka-importante nga pangadji nawala na. Kaya ang gihatag pagtagad ang dili mao o dili gid unta importante. Unsa kurasa, unsa pitsaha, kanus aman sugdan, walay problema. Nga importante nga kamo maghiusan ampo para sa namatay. Kay mo na gikinahanglan niya. Okay. Dapa, Brad Paul. So daghan tag mga patuo-tuo labi na kining kamatayon naay makatoliko nga hingtungdan nga panahon sa naang patay diha gihaya ang hingtungdan di gyud maligo. Mano usahay mahibong ta kung magbigil ta kinsa na ni mahong patay ang patay ba ang hingtungdan nganong di man maligo kay kaniadto ang mga tao mag-vigil gyud sa pag-ampo sa patay. Mao di sila maligo kay mapas mo man ilang mata. Dayon dili kuno manilhig. Sao na dili manilhig kay dili ko masibintado ang natad. So pag manilhig ka, bawal na kay abog mabisita. Pero kung ang imong balay dili simentado, wa gyud di gyud na bawal nga pwede ka manilhig. Dayon panahon nga dunay patay, moduol ang mga alibangbang o kabakaba, moingon dayon nga mao na ang inyong minatay. Natural gyud nga moduol ang mga alibangbang ngano man na-attract sa bulak. Dili tungod kay nibalik ang kalag sa inyong minahal. Panahon nga igawas ang lungon sa balay, mangkisong-soong, motokiyon ni Pader. Kuwang na lang maghulatag tanaw nga dunay mag Lon bridge is broken down, so pa na. Sudaghan mga patuo-tuo. Bisan gani ang pizza sa kasal, himuon pang isyo. Ingon ng amahan pangita o pizza sa adlaw sa kasal. So napilian o pizza Mayo 11. So tapos na Mayo 11 ang Sabado. So maingon ng amahan ayaw na. Sunod na po Mayo Hunyo. June ang pizza sunod ka Sabado 16. Ingon na po naman ayaw na nga pizza. Di po tangan naman nga di man na pwede nga mapizza. Kaya ang numero ko no ang stroke paubos. Paubos man ang stroke 11. Tapos ang 16 na po paubos gihapon. So di ko na maayo sa pizza sa kasal sa magtiayon kay di ko na sila mo asinso. Kung mauna nga stroke ang problema, ingani o ito pagsulat, pizza 11. Itaas na to. Stroke naman yung problema nito. Pizza 11 is, unahon na ito pagsulat. Nga nung ato manahatagan o mga meaning. Panahon nga doon na po'y birthday. O sa may buhaton. Pa butangan dayon o cross ang agtang sa nag-celebrate ni adtong dugo sa hinangkan. Ang uban kurosan og dugo sa sunoy. Kana nga practice di kana sa animism. Kanato nga mga Kristiyanos tapos na ang pagpadugo.
Ang katapusang dugo wa giula ang dugo ni Kristo. Mao na to ang final nga dugo o gibubo alang sa atong kaluwasan. Pag naapay dugo o gamiton, pigan practices na siya. Wala ta maluwas sa dugo sa hinangkan. Giluwas na ni Kristo sa iyang dugo. Sununid na gyud nga atong kurusan og dugo sa manok ang atong mga nag-celebrate. Ang importante nga pamisahan, Thanksgiving nga nakaabot ka anak nga pagidaron. I-offer sa santos nga misa na Lord, salamat na nakaabot ko na ining maong tuig, o Lord, kinahanglan nako ang imong mga blessings, protection sa madaghan pagkatuigan sa akong kinabuhi. Daghan tag mga istorya about sa patuo-tuo, pero nindot ni og naa po isa ka topic including ra gyud ini nga subject nga buhon basin makabalik mi dinhi.